Oh! Yeah! Oh! Oh, waka sharp! Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa nag-DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, Ginoo ko. Yes, hello, what's up mga higala, no? So, it's another day na sad. Yes, sige, matag another day atong sugod anis tong vlog mga higala, no? Ang hapon niya sa inyo, ha? And karon ra jud minigawa sa mong panilamalay niya. Sakto sa kaayo, wala man ko'y tao diri sa mua. Di ta mabalaka mga higala. Kuha, may sa among kandeng. Asa mo pa na? Pliki! Malik tinta, mulit tinta. So, mo pagkuwas kanding mga higala, no? Kay dali-on na nila mo kuha. Kay dili ra ba ang pagpagawas-gawas. And dili rin niya mo pagkuwas kanding ay mo kabalaka, no? Mora ni mo trabaho diri, no? Home quarantine jud me. Almost pre-buntag hantod hapon mga higala. Home quarantine jud me, wag mi gawas-gawas. Kabuntag na mo gawas ra mi kadiyot, magtugway ra mi sa among itahong kahayupan diri. Kay usao man imong mga kandi. Tayo. So dara nga mong kandeng. Akong gukuron. Hala boy. Boy. Pareha ka lagi mugnaos kanding lagi boy. Ay na pa usa ka kanding. Tara. Kala no kay we should be safe always lang gid sad. So palihog lang in town sunod mo sa giingon sa tong pang-gobyerno diha may gala no nga stay at home. Di lang jud magawas-gawas, depende lang sa nay trabaho kay permanente or importante nga to kay anyway layo man sad kaayo mi sa daghang tawo naman sad mi sa bukid mga higala og inyong magita lida day napita. Para kay ang panimalay diri mga higala tagsara ka makakitag balay diri sad kaayo tawo. So safe ra sad siguro mugawas pero niingon man nga dili magawas alik na mo sa among bahay kay humana na mo kuhang kandeng kay madakpan dito na. Ay ni bata. Yes, hello, what's up mga higala, no? Hello. Next na nga natin. Yes, hello, what's up mga higala, no? So, tama ng inyong pagparantag sa tagsak panimalay. Wala pa mo nadakpan diha mga higala, no? It's another day and it's another vlog na sa mga higala. Laing vlog na sa ang matag og kalingaw og entertainment siya. Siyempre, hatod kapon kanyo sa nag-ino sarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy. Kung papas umuwag tayong sakasakit sa tagsa nyo kumadugan. So, if bago po na yung vlog mga higala, don't forget to subscribe, click notification bell para ma-update sa mo sa mga bagong videos kung may klaro po ang atong kalingaw. Entertainment sa inyo, ha? Ta! So, kung may gala, no, kay narata sa balay o gawas sa pinimalay kung quarantine na dyan ka sa San Remeo, may gala. Silingan na to nga syudad lain pangalugar. Gala, puwerte na dyong laaya. So, we have to do something nga malingaw, ta! So, it's another vlog, no? Ato na to. Kani siya nga prank. Kini siya nga prank kay nandiyan ni sa uban. Si balik. May bawon. Shoot the bullpen prank. Let's go! Sabay ka na. Hindi ka pag-uling mga gala kay. Atog tabunan siyempre iyang mata. Wow! O sa kay Bawa mga higala, nga doon ay huli ka natin ka mo. See you there, mama. Ma-report na ito. Ako rin ang isuod sa bulsa. Kaya para di makita ni mama mahigala, ikuot na to sa itong bulsa. Hindi siya makabantay mahigala. Naday uling atong kamot kay kana kung mama maro pa na sa maro kung maro mga ni kawatan maro pa na siya sa kawatan kay maro kawatan ako Ang problema po kung saon pag-ayo. mo na ang challenge Karon, ni overheat man siya. Unsa may akong buhaton? Ani na to ko'y mekaniko nga bana ang problema. Dili naman makadakan kay grabe naman yung overheata. Na problema gyud. so karong may gala no siya dili ato na ni siya i-challenge no dali ikay tig video boy Kaya po gyud. Mangita ko na. adto ka Unsa may atong challenge? video himi boy ya palayo ka gamay so ang challenge no ay lang sige taro nga po video boy apil ako ko so ang challenge no yan ang isyat ang diri sa lungag
Oh, sige. Di ka makashot, pildi ka. Oh, sige. Oh, pildi ka, ikay kupot siya. Ah! Kopti sa Oh, may shot ko no. Oh, klaro kayo. Oh. Klaro kayo. Oh! Balik, ayo, i-shot. Ayo, i-shot na na. Amaw. Ayo, ano na ba? Oh. Yeah. Sige. Tabunan ako, imong duha ka mata. Oh. Oh, tabunan ako. Oh. Okay, sige. Sige, pikas. Testing, mama. Okay. Oh! Oh, what a shot! Oh! Pikas ka na, me. Pikas ka na. Pikas ka na. Pikas! Pikas sa puto! May kaysa mo shot, no? May kaysa mo shot, mga higala, no? Oy. Ang sao nandito tatos ka ha. So, kani nga video na may gala no kay giatod ganato sa RCJ Disco Mobile. So, nasa RCJ Disco Mobile may gala no kay. Diyan na sila makita sa Libong San Nemeo, Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-flash sa ubos sa screen may gala no para ma-servisyuhan mo na mo og quality music diya sa inyo birthday, kasal o kuban pa nga kalingawan or any event or activity diya sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So, RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe, click notification bell sa atong YouTube channel. Daghang salamat. Bye-bye. Hello, what's may gala? Another video no siya nasag may klaro pero eto ko tayo sa DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko.